kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungura karon nasab kini ang programa sa PBCM tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini ang yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magapanghinaot kaninyo nga kamong tanan na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sa gitulo ni Master Karamo padin sa mga among gitulo kaninyo mga kamaturan nga makapagatod sa kaluwasan. Kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O kining atong programa sundan gid ni hangtod matapos kay para malili ninyo ang kinatibuk ang kamaturan. O among mga mainitong nga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan no? Sa mga nagakalain-lain nga mga dapit karon. Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa pagdala sa radio station ay ilang giangkon para maialagad kining maong programa. O kumusta kining tanan? Labi na diri sa PBCM compound, kumusta sa tanan ang mga kaigsunan o labi na sa makaigsunan diri sa Cagayan de Oro City no o diri sa Villanueva. Kumusta sa Taguluan Misamis Oriental kang brother Jerry Edkila o diri sa dapit usab sa natumulan diri sa Taguluan kumusta kining tanan. O dili nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon maitod sa pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. O dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab mga higala ug mga kaigsunan kini usab karon ng inyong alagad ebanghelista Brother Arman Rangkasahon. O kaniya pa usab ang kauban nga ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Talibreco nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug akong pagpamusta ni Brother Spurgeon Bertolis o ni Sister Elkin Bertolis o ni Brother Demuel Telebreco o ni Sister Ima Bilida nga may nagsuporta sa radyo natin FM din sa Buhing Tubig Pinumangan Cebu o nini kang na akong ihatag sa kauban ng ebanglista. Kumusta og mayong pagpataling og usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa adunay matag adlawng Sabado o adunay matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalingog. O pahibalo sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM nga dili nato pagalimtan ang ato ang gitawag og PBCM General Conference nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 o ang December 29 basta giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado dinhi nining maong sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon o mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagda sa kagabion. Din usa nga naghatag sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Live sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa mabati ninyo dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi nining maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes. Alauna 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook o makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RP Index Kidi. Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Live sa Facebook makita usab sa YouTube.
Kumusta usab sa mga suking tigpaminaw ug mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlong Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabiyon din gitagaan kinig kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa DYLA matag adlong Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagnas kahaponon. Din dumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o mga ministro sa PBCM. Kumusta usab sa mga kaigsunan nato og mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas kahaponon. Itagaan kining kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Og ang atong mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika, kumusta kaninyo Sister TC Culiat og ni Sister Lily Patterson, PBCA member. Kumusta usab kang Brother Nicky Hermias dinhi sa United States of America. O kumusta usab dinhi sa Villanueva, Brother Primo in Sabang, PBCA member. O ato usab nga gitimbaya ang PBCM Legal Counsels walay lain Attorney Ramil G. Carion. Ato usab nga gi-acknowledge ang mga kaigsunan labi na ang chapter president kanya kauban to sa studio, chapter president Brother Noel Feliciano nga padayon sa paghatag sa iyang mga pag-alayon sa atong programa. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Pag-usab, atong paibalo ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Available na, mao kini nga makita ninyo sa screen. O kuha na kamo og kopya niini nga available diya sa atong central office diya sa PBCM compound, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Og dugang usab sa pagpahibalo mga kaigsunan nga kining kanhi ministro ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia kanang makita ninyo sa screen ang iyang hulagway, tutuki lang ninyo. Ayaw na kini ninyo pagtuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang maghimong pamahayag nga iyang gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM mao si Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigayon na mga kaigsunan aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, Brad Ron, Brad Arman, Brad Rini, ang atong pagaisgutan karon mao kini. Ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Atong gi pakita kini nga aduna di iyang mga pagyama-yama para mahibaluan nato kay magdala-dala ra ba ni siya og pagka PBCM. Unya matingal ta kita man ang chief minister sa legalidad sa bylaws og mong atong giingon nga instead nga Aquilino Valencia o nabaling siya gumikas iyang mga katarungan. Og sa pagkaagi brethren, sa di pa nato ipabati ang iyang tingog, ato sang pamation brethren ang nasundan gani nato nga programa sa PADIM, no? Nga ang pundador, isip kibale Supremo, Presidente, Chief Minister Hermoines Macarayo, may hibawan nga kadtong ilang diskusyon may tungod sa pagpamatod sa halayong silangan mga referensya wadiha magkinagaskas ang ilang papel. Wa gyud kay puros man to tinudlo nato unya kopya kay naman nato ang original sa mga libro niya na. Og ang priba nini kung dili ta matud pa sa Tagalog makapal na mukha baga bagnaong mauwa beta nga moingon mo kamoy katumanan sa magwalig Espiritu Santo gigamit ang pulong sa Dios sa unang Juan 4:1 sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga dili tuhan basta magsultig Espiritu Santo niya nagwali man mog Espiritu Santo kinsa may original walay lain ang PBCM pamation na to ang gisulti
Brad Ron, kang Hermogenes makarayo sa dinhi pa siya sa PBCM ug may luna ba ang ilang gitukod? Okay, Reb, sa dili pa nato ipabati kining kang Aquilino Valencia unahon tining kang Makarayo kay importante kini sa mga nagsunod kay mismo sa baba ni Makarayo gibuhian niya nga doon pagbasol og pagmahay base sa ebanghelyo ni Master. Ang mugwa o muhawa sa PBCM, Brad Ron. Okay, yan man ang istorya gyud nga ang malimot sa PBCM magoy mahiagom sa pagbasol og pagmahay. Di prueba nga unsa may kaluwasan sa musulod nga ultimong nagdala magbasol man di ay. Ha? Niya. Ya, atong paminawan. Sa tanang mga PBCM, pahinumdum lang. Ayuhon lang nato ang atong pagpakalimot sa mga nakalimot na sa PBCM ug unsa ang atong magtutudlo. Kung gikalimtan na ang PBCM, munay makadaghan gisulti ni Master, way pagmahay nga maguna, way pagbasol nga maguna. Daghanang mga banghilyo gisulti ni Master nga basin baya sa inyong pagpanagan ang inyong nadala. Nagtumog inyong anak, butilyag unlan di ay ang inyong nadala. Busa niya ng mga panahon na. Kining amo walay puas nga pagpahinumdom sa gitudlo ni Master. Ampingi lang. Basta ang gisulti ni Master, nasa Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan. Maluwas. Hangtod sa katapusan, nga gutlo, nga gilatid sa Biblia, hangtod. Period. Sa atong pagpangalagad, ug sa atong pagka-PBCM, kung gihikutar ba natog walaw. Sa atong pagpangalagad, ug sa atong pagka-PBCM, kung gihikutar ba natog walaw. Oh. Na dungog nato mga mahal namong tigpaminaw nga sa klarong pagkasulti, Brad Ron. Matod pa niya konklusyonan pagid ni Rib nga period ang pagpangalagad sa PBCM matod pa niya gi-address sa tanan nga mga membros PBCM ayuha lang ninyo kuno ba mo makalimot sa PBCM. Kay nag-ebanghelyos Master, wa ra ba kuno'y pagbasol nga maguna, wa po'y pagmahay nga maguna. Sa ato pa, asa man kinsa man ang makatagamtam sa pagbasol o pagmahay. Kadtong gibuhian nimo Makarayo sa gisubay ni Master, kadtong malimot sa PBCM. Oh, katong dili daw mula hutay hangtod Oh. sa katapusan, Brad Ron. Di kinsa may nalimot ron sa PBCM, di ba? Kamo di mahiagom sa pagmahay o pagbasol. Oh, namo ni. Arita sa mga pagginapayas nga matud pa ni Valencia daghan ra ba ni siyang giingon, Brad Ron, nga may pakuno unang tagwali ato pamation, Brad Ron, Okay. ang kinulukoy ni Valencia pero kitay ignog kulukoy, Brad Ron. Ato ipabate. Og atong sundon ang argumento nining mga kulokoy dagko. Ha? Patuga-tugag wali, may pamaghilo mo. Ha? Nan unsaon man sa tao ang pagpakamatarong sa tubangan sa Dios. Nadaot si Master. Kay unsaon daw pagkamatarong ni Master sa tubangan sa Dios. Si Master Dios niya matubang siya sa Dios. Unsaon niya sa pagkamatarong? Kulukoy mong tanan din ha. Dayon, kung kadtong natao so sa kababay, unsaon niya ang pagpakahinlo? Kulukoy mong tanan din ha. Ikaw, Charlie Eugenio, kulukoy ka. Di ba? Ganun, masuko mo, ingnon mo kulukoy, buanga mo. Ha? Kita na to, buanga mo, kulukoy kang dako. Tanan na to, kinsay kulukoy ane. Ha? Amo lang gipabati, ug unsang klasiha kini siya sa kapayason, kigdebate pa ka namo, asa ka? Diya sa Barangay San Antonio, kay naman diya ang PBCM. Pili lang. Aron matughan imong ginawa ba? Oh, pili lang ka. Kang Brad Ronnie ba nga imong gingnag Juan, Ronilo, mga los-los o kang Reverend? Pili lang. Mao na diha, nakaron. Sa dili pa nato ipadayon, Brad Ron, kay ato manggipabati ang iyang kinapayas kunuhay. Introduction to sa atong pagtubag. Kaya mo ni tema na to, ang tubagon tining Ang pamaagi mga nga pagyama-yama. yama ni Valencia nga nabaling siya. Oh. Ato sang basahon, Brad Ron, ang mga nagapangutana kay usama ni sa iyang giapuraduhan siya nato ba? O nag-inapura siya nga daghan man atong tubagon, wa kuno nato tubaga. Ato sang ipabati, Brad Ron, ang mga pagpangamos nato sa tanan nga mga nagapangutana. Okay, ato i-display ang mga pangalan sa mga nangutana. Valencia, para makakita ka, daghan may tubagonon. Oy, pero kanang imuha, di na mo nilikayan. Mo ni mga pangalan sa mga nangutana. Una, Una, pagani bag-obra Ron. nadungagan na pod. Pero gisingit-singitan pag ginamo, among giyong gitagaagahin ang imuha kay ron nga matughan ang imong ginawa. Una, sa nangutana, Jerby Suaso, Dennis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha si Guhildi Efraim. Ikatulo diri mao kini si Efren Anino Guhildi. Ikaupat Boy Ortiga.
Ikalima, rigor is Alid Anip dinhi sa Subilaw, Bukidnon. Ang ikaunom kini si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. O ang ikapito mao kini si Nov BM Bri 4, Mambaling, Cebu City. Atong nakita no nga ang uban nga nagapangutana Bredron nag-alias pero di bali kay ato mga tagad gyapon og pagtagad ang ilang mga pangutana. Paabot lang mo mga higala namo nga nagasunod nining programa. Karon atong maipakita mga mahal namong tigpaminaw nga kini si Aquilino nga nabaling siya. Ato man ning gianggaag tatay Reverend. Agaan ni mong tatay. Mo ni atong makita Okay, kini good makita sa hulagway mga kaigsunan og nagtan-aw mo sa atong video sa Facebook Live, makita diya ang hulagway ni Aquilino Valencia nga among gianggaan og nabaling siya og ang hulagway sa Supreme Founder of the Kingdom of God nga gitawag nilag mahal na hari Pilimon Rey Ambunanza. Tanaw na to ang ilang kalo Reverend. Ni sa Dapitan City. Way kalainan ang kalo ni Pilimon Rey Ambunanza to agi awat-awat ni Aquilino Valencia mo atong gitawag tatay. Atong gikumparar kay na mangyapon ni pagyama-yama Oh. na karon. Atong mabati mga mahalamong tigpaminaw nga sa kinapayas ni Aquilino Valencia, Brad Arman, Brad Rene, Brad Ron, nga sa atong pagsaulog sa birthday celebration ni Master sa December, no? Milabay nga December 29. Matod pa niya, wa kuno dawata tong atong pagsaulog ining 85th birthday anniversary ni Master. Kay ngano man, tanan nga mga membro nga nagsaulog, nadamay lugar sila tungod kay gipanguluhan man kuno og hugaw. Sa ato pa mag-ingong taghugaw, kining tawhana mao gi limpyo kung kay magpalimpyo sa iyang kaugalingon ba tan-aw na to. Niya iyang kuang kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024 nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyong pagselebrar. Ha? Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Atong nabati mga mahalamong tigpaminaw nga wa kuno makauyon si Master din ka sila nagkita no. Wa kuno kauyon si Master tungod kay ang nagdumala kuno tungod sa pagsaulog sa mga kaigsunan sa PBCM gikan sa mga ministro kita lugar Brad Arman, Brad Ron, Brad Rene o uban sa mga kaigsunan, mga chapter president o mga board of directors basta tanan kay wa mauyon ni Master kay gipanguluhan man kuno sa nagdala kuno nga hugaw. Hugaw kuno ta Bradron. Di pinagi niya na kay hugaw man tungod kay nganong naghisgot siya hugaw kay wala kuno ta maghingpit Bradron. Mo ni ang rason. Sa ato pa tungod kay naningil siya nga hugaw ta dili siya may hugaw. Siya limpyo. Og nag-ingon siya nga wa ta maghingpit sa ato pa siya may hingpit. Atong pamatian ang rason sa kapayason ang bugiro nga Aquilino Valencia o nabaling siya sa iyang istorya karon taon-taon ato ni makita. Madunggan ninyo nga kanang pagtulunan nga gimugdan ni Master may tungod sa PBCM. Kinahanglan maghingpit. Kanang pagtulunan nga gimugdan ni Master may tungod sa PBCM. Kinahanglan maghingpit. Kay matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gipahayag sa ilang panahon nag-ingon sa Mateo Kapitulo 5 ug ang bersikulo 48. Busa kamo kinahanglan magmahingpit. Ingon nga hingpit ang inyong amahan anaa sa langit. Kinahanglan daw kuno magmahingpit kay ang amahan nga sa langit matod pa hingpit. Bisan diha atong isubstitute kining amahan. Mao si Master, balikon ko pagbasa. Busa ka mo kinahanglan magmahingpit.
ingon nga hingpit ang inyong master nga langit nun. Hingpit ng puno kana si master. Karon kana sila. Ha? Munay gingon. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Atong nakita nga hugaw pa kuno ta sa mugawa sa lawas sa tao kay nagsugo man kuno ang Biblia nga magmahingpit. Wa man kuno ta maghingpit, Brad Ron, Brad Arman, Brad Rene. Na ang istorya dayon, nagyon siya, iyang gisubstitute nga kanang nabasa sa Mateo 5:48 nga amahan, iyang gilisdan og master, pwede din na. Imong isubstitute nga dili mo gipasabot ni Kristo nga amahan, iyang gibasa ni para ipasabot diri nato nga kita wala maka hingpit mo sa hugaw ta mga mahal nga kaigsuonan sa PBCM. Tungod kay gidumalahan man lugar mo nako sa pagsaulog sa birthday nga ang nagdumala kuno hugaw sa ato pasiyaray limpyo. Atong basahon, Brad Arman, ang iyang gisubstitute nga Mateo 5:48. Diri na ito mabasa, Reverend, sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 48, gingon, Busa, kamo kinahanglan magmahingpit, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Atong nakita nga sa Biblia mao ni ang iyang gisgutan nga busa kamo kinahanglan nga magmahingpit, ingon nga ang inyong amahan nga langit nun daw hingpit. Ya yung gisubstitute. Ato isubstitute busa kinahanglan kamo magmahingpit, ingon nga hingpit ang inyong master nga langit nun. Di matod pa niya, si master good hingpit. Nga nung man ninyo awata si master nga maghingpit mo. Nagpataka-taka o substitute mga mahala mong tigpaminaw. Si Kristo'y namulong, iya lugang gipamulong ni Kristo sa upak ka mamulong. Si master lugar iyang gipasabot, ay pagkaraw-karaw, oy. Naingon magkagkasing ba nga hiwi ang lansang karandaw. Para ipamatuod na to, nga kanang mga pamaagiha, sa ubang hubad sa Biblia, unsa ang pagpamatuod niya na. Nganong nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo og ipaghingpit tungod kay ang amahan, hingpit, maoy awatan. Si master ba na? Dili oy, kung mo gamit ng tag-uban nga mga bersyon sa Biblia, wa man ko kay bersyon sa Biblia, ba man Aquilino bersyon mo nang nabaling siya. Kung susiyon na to, brethren, diin ang gikuha nga konklusyon sa atong Ginoong Jesucristo sa topiko sa pagbasa sa 5:48 nga gisubstitute ni Aquilino Valencia para sa atong master. Sa kang master ka na, kanang amahan diya nga gisgutan, brethren. Okay, ang conclusion sa 48 nagsugo ng istorya ni sa versikulo 33 sa kapitulo 5 sa Mateo. Basahon ako, Reverend. Kama 48 dayon, katong iyang gigamit. Dinhi sa kapitulo 5 sa Mateo, niya basahon ako ang versikulo 33. Ikama na to ning 48 kay mao ni conclusion ko. Ya, gingon sa pagbayag. Usab nakadungog na kamo niini nga gikasulti ngadto sa mga tawo sa karaan nga nagaingon. Ayaw pagbinakak sa imong pagpanumpa, kundili kinahanglan tumanon mo ang imong gipanumpaan ngadto sa Ginoo. So mao ni ang payag sa atong Ginoong Jesucristo mahitungod sa pagpanumpa nga dili gyud muhimo sa pagbinakak. Kung manaad og manumpa sa Ginoo. Conclusion day na kay ang Dios man gud hingpit mamo nang gi-conclusionan dayon sa atong Ginoong Jesucristo sa 48 nga kinahanglan ang tawo magmahingpit. Mo balikan ta pagbasa ang 48. Busa kamo kinahanglan magmahingpit, ingon nga hingpit ang iyong amahan nga langit nun. Nakita nato. Ang amahan di ay nga gipasabot nga kung maghingpit ta, kung manaad lugar ta matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, dili paglanganon ang pagbayad nato sa mga panaad, tumanon yon. Magmahingpit ta niya ng panaara sa mga ang amahan na langit nun, hingpit. Na karon, kung ato namang susihon sa pahayag, kinsa man kanang amahan, Bradron? Okay, atong basahon Atong basahon, Bradron, balikan ta ang katong Mateo 5:48, Bradron, asa nagsugod ang gisgutan diha kung sa ubang hubad ang 5:33 imong giuna pagbasa, Bradron, kay gikonklusyon man ni Kristo ang 5:48. No, sa di pa basahon
nimo Brad rini preparasyon lang kung kinsa kining amahan. Okay. Yeah, basahon ako Reverend sa Biblia nga gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Niya, atong basahon. Nausab kita ni ana Brad Ron. Okay na, atong ipakita sa screen. Nausab niya. kita ni ana. Akong basahon ang 5:48 kung giyon sa ang termino nga pagkagamit dinhi gingon sa pagbayad. Busa kamo kinahanglan magmahingpit ingon nga ang inyong langitnong amahan hingpit. Oo. Karon, nakita nato nga ang amahan di ay nga langit nun hingpit. Karon, kinsa kining amahan nga langit nun, Brad Rene? Mo kana si Yuba Reverend. Dini sa Isayas, Kapitulo 64, versikulo 8 ang gingon, Apan karon o Hiuba, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulonon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Mo kana Reverend. Busa, klaro nga, kining amahan nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 5:48. Dili na si Master Valencia. Nga imong ming ipaghingpit sama sa kang Master, imong gisubstitute. Di sa ato pa kay wa man may maghingpit kay hugaw man may, ikaw rin limpyo, ikaw rin nahimong hingpit. Nakaron, muning atong tinaon, kinibang hiyubak nga amahan, Brad Arman, kinibay ngalan gyud ni hiyubak kining kining amahan nga hiyuba nga ngalan? Ngalan ba kining hiyuba? Ngalan gina ni Jehovah Reverend, ato lang basahon din sa Jeremias kapitulo 16 ug siyang bersikulo 21 gingon. Busa aniya karon sila pahibaloon ko, niining makausap pa sila pahibaloon ko sa akong kamot ug sa akong kusog. Ug sila mahibalo nga ang akong ngalan mao si Jehovah. O nakita nato nga ang ngalan di ay sa amahan nga hiyuba, kanang hiyuba timan na to nga mao na ang amahan. Ug kining hiyuba gi-highlight na to gredo, ug sila mahibalo nga ang ako ngalan mao si Jehovah. Ang gisgutan ni Kristo nga amahan, balin siya, nga nabaling siya, bradron. Dili si Master nga imong gisubstitute. Kung dili si Jehovah, di man pwede nga substitutan. Gani, bradron? Okay. Ako lang basahon ang kining New World Translation. Ang katong ibasa nato kaganina nga 5:33, nag-ingon din sa atong mabasa. Nadungog usab ninyo nga giingon kini ngadto kanila sa kanhing panahon. Dili ka manumpa. Nga dili nimo tumanon apan angay nga bayra nimo ang imong mga panaad kang hiyuba. 48 diyon. Busa kamo kinanglan magmahingpit. Ingon nga ang inyong langit ng amahan hingpit. Busa sa atong nabasa sa Biblia niining New World Translation, nga gingon ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Kanang gisgutan ng amahan diha, hihuba na dili kay isubstitute ang ngalan ni Master. Tanawa. Diba, nasamot kag kasalag, nabaling siya. Muna nga, kinahanglan nga maasirtahan nato kanang mga pahayaga. Ang atong susiyon dayon, niya, kinahanglan niya nga mag-substitute. Nganong dili ta nahimong hingpit, brethren. Bisag gusto lugar ta ibutang ta bradron nga sa atong nabasa sa mga nangagi natong pagton, walay tao nga wala makasala. Si Aquilino Valencia ra. Ang istorya, kung makasala ta, nas balaod na to sa baylos, nga kung makasala ta, mag-general confession sa alas 12 sa gabi mo'y tugon o hatag lugar ni Master, bradron. Tinoon. Para niya, di na ta niya ipag-general confession kay gigamitan ta niya og sita sa Jeremias 2:22. Iya na pong isubstitute nga si Master kuno na. Kay bisan pa kunutag mo gamit pa kunutag liha bradron o unsa pang sabon. Dili na gyud mahinlo kuno ang atong kasalanan kay wa ta maghingpit. Siya na nagbuot sa kasulatan kay siya may hingpit na. Nag-inusara ni siya sa pagkahingpit na. Para makita nato ang kinapayas niya mga mahal namong tigpaminawa. Niya atong pamation. Kaya kung sa may gipayla sa Biblia, ngayon dili ganahan si Master Bisan sila nagsilibra sa natawan sa atong Ginoo nga mo si Master. Tungod kay ang Biblia nagingon. Pamatia, Loy, Romel, Cesar, ang Biblia nagingon
Jeremias Kapitulo 2, versikulo 22. Kay bisan pa manghugas ka og liha, ug mugamit ka og daghang sabon, apan ang imong kasalanan nahipatik na sa akong atubangan nagaingon ang Ginoo nga si Jehova. Isubstitute ang kini Jehova. Ingnon nato Master Tomas de Ihoy Señor. Isubstitute ang kini Jehova. Ingnon nato Master Tomas de Ihoy Señor. Mahilig og substitute mga mahala mong tigpaminaw gi panundog niya basketball ba nga og kapuyon gani ang player na may substitute. Iya nga naon ba ang Biblia ang nahitabo mga mahala mong tigpaminaw tungod sa substitute niya? Di kami na to kasi master makunutoy na mulong instead nga si Hiyuba nga amahan kami na kunuto nga mugamit kuno tag liha pamati mo loloy ako mo tiyang gianggaag loloy brethren. Rone, Cesar, o uban pa nga magawali, tanan. Di na manggikuno ta mahinlo. Gibasa din niya ang Jeremias, Kapitulo 2, versikulo 22. Saway kalibutan, mga mahala mong tigpaminaw, nga dili na kami oy. Si Jehova lugar, unang hugna sa panahon sa Israel nga pagpangalagad, nakahibaw na lugar na namo. Nakahibalo man tungod kay Dios man, pero siya sa paggamit niya na, si Jeremias man nga malag na anak. Lugar na hibaw po si Jeremias nga para ni sa PBCM ni, sa kontra ni Aquilino na baling siya nga kaluhan ni Tatay Pilimon kay may tahod nila brethren ining kingdom of God nga si Pilimon Riang Bonanza. Nga para magamit ni Valencia i-substitute ni mga mahala mong tigpaminaw gitistingan niya substitute tong Mateo 5:48 di mo saler. Kaysa gigamit nato nga New World Translation sa Mateo 5:48 nagsugod ang istorya sa Kapitulo 5 versikulo 33 si Jehova dinhi lamang nga New World Translation mabasa ang diha sa bag-ong tugon nga si Jehova ang gipasabot nga mahan dili nimo i-substitute nga si master para himuon nimo nga ipaghingpit kay wa may mahingpit kay ikaw ray hingpit matud pa nimo buanga ka. Nakaron. Atong nakita. Pero kung atong basahan ang Biblia, ang Israel kana nga bisan pag mugamit sila liha o lihiya mga mahalamong tigpaminaw og sabon sa Dios dili mawala ang ilang gibot nga kasalanan. Ngano? Kay ni hunong sila og nangita sila Dios gawas kang Jehova nangita pa sila lain. Mo na gipasabot unsay puriba brethren nga naara sa gitawag og context. Okay. Kaya ang kahulugan sa context brethren. Buti pasabot nga naara nasulod sa maong chapter ang kahulugan. Okay. Diha sa maong bersikulo niya. Okay, basahon na to ang gigamit ni Baling siyang grabing nakapanamas-tamas ni mo riberin og diri kanato nga kulukoy o ngayong mga hugaw. Mubasa na ang mga kulukoy ug hugaw tanaw nato muhaom na namo diri Baling siyang gamit mo. Sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church katong gigimension mong Jeremias Kapitulo 2 versikulo 22 nihunong kadiha. Akong basahon og ikaman ako ang pagbasa sa 26 ug 27 sa pagsusi. Yeah. Kay bisan pa manghugas ka og lihiya or liha og mugamit ka og daghang sabon apan ang imong kasalanan nahapatik na sa akong atubangan nagaingon ang Ginoo nga si Jehova. Ingon din siya brother mapusta. Ato ning i-substitute Si Master. si master kuno nang nagingon di kung mo na si master di ang giturmong ana ang PBCM kita Mao gyud. exempted lang ka kay taliwala brother nga sa tinuod og tin-aw nga pagkonsulti kita man anak man ko ni master brother unya si master mong amahan. Mas gipaboran pa kini si nabaling siya. Husto gyud ka kung si master ang namulong ani. Di gitumong pero exempted lang ka kay ikaw gipaboran ni master. Nakaron. Kinsa ang gitumong ani nga bisan pag mogamit og mga sabon o liha brethren o lihiya di gyud mawala daw ang kasalanan. Kita ba? Para ni balik siya kita pero Biblia mo atong Patubagon. patubagon. Ari ko mabasa na sa gingon ako na kama 26 ngadto sa pagbasa sa 27. Yeah.
Ingon nga ang kawatan maulaw kung siya hidakpan, mauman ang balay sa Israel na ulaw. Ana, mention ng Israel, katawan sa Dios. Sila ang Israel may gipasabot, ang ilang mga hari, ang ilang mga prinsipi, o ang ilang mga saserdote, o ang ilang mga manalagna. Nanalugar na sa Israel katong mga gitawag mga hari, mga prinsipi, mga saserdote, o ilang mga manalagna. Mao daw ni ang mahimong maulaw. Mo nagiingnan pa sa Dios nga bisan pag magamit og dagang sabon, dili kuno mahinlo ang kasalanan. 27 nga atong pagbasa. Ingon, nga nagaingon sa usa ka tuod sa kahoy, ikaw mao ang akong amahan, og sa usa ka bato, ikaw mao ang nagpahamugso kanako, kay sila ming talikod kanako. Og wala mo atubang, apan sa panahon sa ilang kalisod, sila mo ingon, tumindog ka og luwasa kami. Oh. Kinsay gipasabot sa pag-substitute nimo kang master? Kami gyud. Pero kay imo mang gi-substitute, ang Biblia dili na mahimong i-substitute mga mahalamong tigpaminaw. Busa ang gipasabot ang Israel kay nag-alagad sila, giilisda nila ang Dios dito sa mga tuod sa kahoy o mga larawan. O nagsimba sila lain nga mga Dios, nga ubay-ubay nga mga Dios, makita og mabasa nato gani kini sa Maghukom kapitulo 10 bersikulo 6, mga malamong tigpaminaw nga nagakalain-lain nga Dios ang ilang gialagaran, mitalikod sila sa atong Ginoong Hiuba. Sumala sa Maghukom 16 nga gingon, og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab niya atong dautan sa mga mata ni Hiuba og ming alagad sa mga Baal, kinsa pa, og sa mga Astarot, og sa mga Diyos sa Syria, og sa mga Diyos sa Sidon, og sa mga Diyos sa Moab, og sa mga Diyos sa mga Amon, og sa mga Diyos sa mga Pilistihanon, og ilang gibiyaan si Hiuba, og wala mag-alagad kaniya. Dili taon kami ang gisgutan nga kung mogamit og lihiya o sabon, di na mapala ang among kasalanan ay pagyama-yama. Mabitaw ang gikumparar ka nga ang imong twin o kaluha si Pilimon Riam Bonanza kay para mo kalo nga puti ba. Nagpaputi-puti pero ang baba lagom og sinultihan. Nga karon para ipakita nato nga nasaypan niya. Niya pa ang kahambugiro mga malamong tigpaminaw si Master Brad Arman, Brad Rene, Brad Rone. Brad Arman, si Master nagtudlo ba nato nga dili na ta mamatay, Brad Arman? Nabay gipamulong ni Master nga usa ka tawo ingnon nga dili mamatay. Wala gis master na mulong niya na Reverend. Oh. Ikaw, Brad Rene, kadungog ka nga si Master ngon, ikaw ray dili mamatay. Naa, nag-ingon si Master? Wala gid ingon si Master na Reverend. Kung wala, ikaw, Brad Ronnie, basig ikaw nakadungog, Brad Ron, ikaw gi-espesyal ni Master nga dili mamatay, Brad Ron. Wala ko kadungog sa magtutudlo nga namulong ang tao dili mamatay. Ang nadunggan ako nga nag-ingon nga di mamatay kiniras Aquilino Valencia nga nabaling siya. Kay ang buot ipasabot manggod ni Master Brad Ron, mahimo sa Dios pero dili kita mo'y mga risgar nga maningkamot ta nga ako dili gid ko mamatay. Wa magtudlo si Master niya ng doktrina ha. Hinambog na. Hinambog man na mga moingon mahal nga mong dili- tigpaminaw. Nga moingon nga dili mamatay. O tanaw na to. Og dili ta mamatay, murag lig-on ta. Na maupaw naman gani ta Brad Ron ha. Kita po dapit naman maupaw pero nag-una lang ni siya kaupaw. Oh. Busa dili ta mga risgar niya na pero kining kapayason kay hingpit man God Brad Ron. Mo manang dili ta hingpit. Hugaw ta, siya may hingpit, siya may dili hugaw. Siya rapod ang dili mamatay sa entero sa PBCM kay ang atong magtutulo gani Brad Ron ipahulay. Lupig pa nimo si Master di Valencia. Oy. Mo nang gianggaan ka og Aquilino na baling siya. Niya atong patalingogan. Unya matupan niya nga maunay daw kuno ko sa akong pagpanabi. Ako daw mabaho sa dili pa ko daw mamatay. Munang ako siyang giingnan. Sige. Nagtuo man ka og Dios. Ako nagtuo sa ko og Dios. Ang Dios nga imong gituan. Ha? Sampita. Panalipdan ka niya kung ikaw dili ka mabaho. Ako sa musampit sad ko sa tinuod kong Dios nga way lain nga akong Dios gituan. Master Tomas di Eugenio Senyor. Sampiton sab nako. Panalipdan sa akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Muning di ka na ko ni mo yun na rike. Iya ko nung pa ningkamutan nga dili gyud kuno siya
mamatay di po kuno siya mabaho. Ang atong magtutulo, brethren, wag yun mabaho, brethren. Tinuod na, Sa Reverend. tinuod, bisag Ah. ipahulay. Pero siya, di siya mabaho. Di po kuno siya mamatay. Oy, tinuod ka ha. Ikaw balin siya, o di ka maligo, pertigin ni mong baho ah. Di yun na, daana lang dapita sa ah. Nagkinapayas ka. Wa kay ilis-ilis, di ka mabaho na. Part sa imong lawas daan nga naay nanimaho na diha pananglitan mo samot nagkabaho. Ay pag kinaplo ba sa imong pagwali ba? Walay ministro sa PBCM sa tinuod nga magyuna na ikaw lang kay kapayason man hilabihan. Karon, walay record sa Biblia nga si Aquilino Valencia mo'y hingpit. Ang hingpit si Job nga propita, pero si Aquilino Valencia, brethren, sa tawagan niya, Propita. Dili Oo. man tinuod nga propita, di propita. kay nagkalapok ang istoryahan. Okay, kanang lapok pita mo na kanang pita lapok mo na. Karon, atong pamatud-an sa Biblia nga si Job nga propita dili si Valencia kay matud pa ni brethren ni propita man eh. Kaning dili propita. Nag-ingon ba si Job? Brethren ni nga si Job hingpit siya sumala sa iyang mga sinulat. Sumala sa sinulat ni Job, Reverend, hingpit gid siya diri no. Dinhi sa Job kapitulo 1 bersikulo 1 ang nakasulat. Dinhay usa ka tawo sa yuta sa hus kinsa ngalan mao si Job. Og kadtong tawhana hingpit og matarong og usa nga madlokon sa Dios og nagapahilayo sa dautan mo kan Reverend. Busa matin-aw nga si Job sa yuta sa hos kinsa ngalan mao si Job. Katong tawhana sa yuta lang sa hos siya ang hingpit. Murag si Valencia, brethren. Pero ang nakalain lang, matarong siya og nga mahadlokon sa Dios og nagpalayo sa dautan. Pero tungod kay sa hingpit, dili si Valencia ang nakasulat. Sa iyang pagkahingpit, naniguro ba si Job nga hingpit na siya, Brad Arman, nga dili siya makasala sama kang Valencia? Nga hingpit na unya, dili pagyud mamatay, dili hugaw kay hingpit gud si Valencia. Diya ang priba, Reverend, atong basahon dinhi sa Job, Kapitulo 9, o sa iyang versikulo 20. Gingon dinhi, bisan kung ako matarong pa, ang akong kaugalingong baba magahukom kanako. Bisan kung ako hingpit pa, kana magapadayag nga ako dautan. Nakita nato, Brad Ron, Brad Arman, Brad Rene, sa gibasa o sa nabasa nato. Nga kung balikan ta ang bersikulo 1 sa kapitulo 1 sa Job nga nag-una nini, katinaw. O katong tawhana, si Job ang ipasabot. Highlight na to og red. Katong tawhana si Job, hingpit og matarong. Karon kay si Job, hingpit og matarong. Sa gi-question na to, si Job nga propita, dili propita nga si Valencia, nga nabaling siya si ang rason. Naniguro ba o naghatag ba siyang statement nga dili siya makabuat og dautan? Balikan tang gibasa ni Brad Arman. O, sa 9:20, gi-highlight na to. Bisan kung ako hingpit pa, si Job may nagsulti sa 1:1 sa Job. Siya po ang nagsulti sa 9:20 sa Job. Bisan kung ako hingpit pa, balin siya, wa ka na baling, kana magapadeg nga ako dautan. Iyagyapon nga gipaubos. Wa siya maghinanggaw sa pagpanghambog ba nga sama nimo. Nga matud pa kulukoy kang dako buang nga mo. Ingnon mo kulokoy, buanga mo? Sus batay og naakas atubangan ambot og unsay mulupad dili ka nato brethren. Na. Mudagpak sa iyang hitsura ba brethren. Mangyong kog looy kay ka Valencia. Ay pag kinaplo dong lisod pud og dudungon Tayo lang. doon kay kanan ni ang magulang ra ba ni nato. Ah, Tatay Valencia. kaluhan ni Pilimon, lubunan sa. Kaluhan ni Pilimono na karon. Si Job kay hingpit man. Si Valencia iya ra huna-huna nga hingpit. Wa ba ni abot ang kamatayon ni Job, brethren? Mo ni giingon nga kung si Valencia mo atong paminawan labuan niya si Job kay si Job nga usa ka propeta hingpit ug matarong nag-ingon nga naa siya bahin sa pagkadautan. Unya taliwala rib nga si Job matarong ug hingpit wala siya nag-ingon nga di siya mamatay kay gi-explain niya nga ang lubnganan andam na alang kaniya. O di mamatay gyud. Bisag hingpit pa siya. Basahon ako prueba rin diri sa Biblia.
Nga may Datong ipasabot pero nga dili gid dia ay ikinapayas ang mga pagpamatuod kung tao ta sa Dios. ang tinuod nga propeta di gid kapayason, pero kining propeta hilabihan ka hambugiro, lapo kayo. Basahon ako Reverend dinhi sa pahayag sa Job kapitulo 17 bersikulo 1 sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church gingon. Pahayag ni Job, ang akong espiritu maluya na, nahurot na ang akong mga adlaw. Ang lubnganan andam na alang kanako. Bisag wala gimensyon nga dili mamatay, pero pag ingon nga ang lubnganan andam na alang kanako, di mamatay gid si Job. Okay, giingon man brethren nga nahurot na ang iyang maadlaw ug itagal sa Dios. Na unsa man ni ron balin siya labaw ka pa ba ni Job nga usa ka matuod nga propeta? Nakalabaw na gani siya sa tubag tutulo brethren Oo. kay si Master ipahulay siya di man. Pero ba ra ni labaw, pero sa tinuod di gid kalabaw. Na mo na nga Hinambog ra. kinapes nahurot naman gani ang atong ipon brethren gamay naman nabilin pero naguna iyang kahurot. Ang agtang pod nahurot na pod. ang Pareho ato, pod ta ba? Hapit-hapit na pod ta pod pareha na. Oo. Saan mo na kay paingon man gid diha sa pagkapanot. Muna nga ang kalig-on sa atong lawas brethren dili kung mga may dili ikinapayas nga i-on air nga panigamutan ko nga dili ko mamatay magampo ko sa Dios nga dili pud ko mabaho. Sus hambugiro gid kay nimo Valencia. Giunsa ka na niya pagbasa ang Biblia da. Mangugat ra bagag kulukoy mong dagko. Kulukoy mong tanan din ha. Ikaw po namong inon hambugiro kang dako. Muot ning atong ano? Mayroon gyud siya brother nga mao man ning ma-expel mga kagalaan. Kay tan-awar ko na ang sinultihan dapat siya makig-coordinate. Mayorya gud mi siya usara. Mogamit siya og unang Pedro 1:12 mga taong nagwali sa Espiritu Santo, ikaw ra may hingpit. Wa nay kauban na di mohaom nimo ang 1:12. Sa unang Pedro. Sa unang Pedro di gani mohaom sa mga kawatan og tulisan sa pagpamatuod brother sa padim. Ikaw na hinuon nga daghan to sila kay kanimo nga nag-inusara ra. Nakaron, nakita nato ganina nga nagtapad si Aquilino nabaling siya sa iyang rason og si gitawag og Tatay Pilimon sa mga membro sa The Kingdom of God. Kasi Pilimon riya Bonanza. Nga naman, kinipod siya mag-istorya, magyama-yama mga mahalamong tigpaminaw. Kay ngano, niya atong pamation nga nanagna siya nga si Presidente Duterte kuno inigkahuman kuno niini tagadapitan ang mahimong mupuli sa pagka-presidente. Usa kuno kadugo sa katsila diri sa dapitan. Pero matud pa niya kung dili gani ni matuman, sukmati ko ninyo nga ako bakakon. Matud pa niya. Karon ang nahimong presidente tagadapitan ba ato sang pamation ang kaluhan ni Aquilino Valencia sa pagkalo-kalo. Umabot ang panahon nga dunay presidente sa Pilipinas nga magagikan sa Dapitan City. Imanay lang ninyo ni. Imanay lang. Kay bakakon din ako kung dili na mo gawas. Umabot ang panahon nga dunay presidente sa Pilipinas nga taga-dapitan. Umabot ang panahon nga dunay presidente sa Pilipinas taga-dapitan. Ang kaliwat anak katsila. May dugo nga katsila. Kanang presidente ha. Munang may katsila sa dapitan doon na. Kay doon anak ko niya niya na may mahimong presidente. Ato na unta ng himuon karong 2022. Kung mahimo ka ng presidente sa Pilipinas, mo ka na'y makakuha sa kwarta. Natuwa ka rin sa Committee of 300 sa England. Siya makakuha na ng kwarta. Presidente ka na sa Pilipinas nga kaliwat sa katsila. Unang pinangan katuma kaliwat sa katsila dili sa dapitan, manglihok, magbinutan,
katuig siya. Doon na. Kay 5 na lang hul katuig ang kulang. Sa kang Duterte, 5 na lang katuig siya. Inabati na to, nga 5 na lang kuno katuig ang kulang. Ang mupuli kuno nga presidente taga dapitan, nga katsila kuno. Kaliwat sa Katsila niya. Specific ni Reverend, 2022, mo man ang paghuman sa termino ni Duterte. Oo, niya, mao, dayon nga mupuli na ang mahimong presidente taga dapitan. Sa ingna ko og bakakon, nakaron, kinsa may nahimong presidente taga dapitan, katsila nga dihas dapitan, ni ang mga mahal namong tigpaminaw ang dagway sa nahimong presidente, mao ni Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ika-17th President of the Philippines. Taga-dapitan bas Marcos? Dili oy, taga-Ilocos. Ha? Dili taga-dapitan. Unsa man? Namatay si Pilimon Riambonanza, wa kaabot sa pagka-presidente ni Presidente Marcos, pero nabilin ang iyang istorya tuod kay nahimo magyapon nato ning kalaban sa doktrina, brethren. O nakita nato ang nagkalo nga samas pagkalo ni Valencia nga nagyama-yama paggamit pod niini sa Biblia. Pero og si Valencia mo'y pasulton, kulukoy mong dagko. Mga kulukoy dagko. Dagway ra sa tao ba nga nagingon nato nga kulukoy? Gawas ka kulukoy tang dagko. Hugaw kuno tang tanan. Kay siya ra gid way hugaw, way buling. Kay di ko kuno siya makasala. Nakaron, sa Biblia, brethren, basta ba tao dili makasala? Kay kini si Valencia, konsiderar ni og kabaw ni siya, kabayo ba? Baboy ni siya? Okay, sa Biblia ang tao makasala manggad kung Di man ang baboy mo igisgutan, brethren. og hayop, di man mo gisgutan, og tawo-tawo po di may gisgutan nga di makasala ang tao man. Na basig mo reklamo siya, ay lang kog baboya kay humol ra ba ning baboy sa hugaw. Yeah, atong basahon. Pero nagmin man taog pagpakasala, di man hayop ang gisgutan, tao man. Tinuod. Busa di gid siya exempted, brethren. Tinuod ka na, Reverend. O kung pwede, basahon na ko nga way tao exempted sa pagpakasala. Sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 20, ingon ini ang nakasulat. Sa pagkatinuod, sulat ni sa Osaka propita niya Na hari manggialamon. o hari ni pagyud anak ni Haring David nga hari pod nga mao si Solomon. Manggialamon niya Valencia. Pero siya manggilamlamon. Oh, lamlam raman ni iya. Now, sa pagkatinuod, walay tao, walay klaro kayo, walay tao nga matarong sa ibabaw si yuta. Yung Valencia akura. Di mo sumara, dili biblika na imo nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Wala daw tao sa ibabaw sa yuta nga nahimong matarong nga nagabuhat og maayo, nagbuhat og maayo ha? Pero puros ra pirmi maayo. Nagiyon ang Biblia, sa pagkatinud walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Di nakasala gyapon. Ang problema, kung makasala bradron, kinahanglan nga maghinulsol sumala Sa pahayag sa magtutudlo nga natay general confession unya naapod sa 3:19 buhat kung atong ibiblikal pag hinulsol kamo og pamalik na kamo kaniya sa Dios. Na mo nang buti pasabot nga naagi di ay gipreparar nga kung makasala maghinulsol dili makasala. Iyang gigamit nga pag-substitute kaganina ang Mateo 5:48. Nga iyang gipulihan og master nga kinanglan magmahingpit kamo sama sa inyong amahan nga langit nun. Og sa nabasa nato si Jehovah kay naman sa New World Translation sa 5:33 kama 48 ang gisgutan nga man mao si Jehovah. Iyang gisubstitute nga si master kuno na. Tanawara ang kanggaw. Karon si Apostol Pedro, apostol na niya, naghisgot pod siya nagamit nga nanambagan sa makaigsunan nga kinahanglan pod maghingpit. Ayan ang prueba sumala sa Biblia, brethren. Dini sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 13, ngadto sa 16 ang nakasulat, busa andaman ninyo ang inyong mga salabutan, magmaayo kamog panimuot, ug laomin ninyo sa hingpit ang grasya nga igahatag kaninyo inig padayag, unya kang Hesukristo. Ingon nga, mga anak nga masinugtanon, ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog, nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamoy alamag, apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinanglan kamo usab
mabalaanon sa tanan ninyong pagawi. Kay ingon sa inasulat, kinanglan kamo magmabalaan sanglit ako balaan man. Karon, naggamit si Apostol Pedro, naggamit siya nga, kinanglan kamo magbalaan, yang gikutlo, sanglit ako balaan man, ang Dios lugar. Tun kay nagamit si Apostol Pedro niya na balin siya, sama ba nimo nga mabaling siya? Dili, bisa naggamit siya na nasayop gyapon, ginganlan gani siya sa atong Ginoong Kristo, yawa, ay nang priba, Brad Arman. Dili, tungod kay nagsulti siya, magmahingpit mo. Unya, dili na lang yun siya makabuat o kasaypanan na ang priba, Brad Arman. Niya itong basahon ng Priba Reverend din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 21, hangtod sa versikulo 23. Gingon sa 21, sukad niya itong panahon na, gisugdan ni Jesus ang pagpayag ngadto sa iyang mga tinunan, nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem, ug maganto sa daghang mga pagsakit, nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano o sa mga saserdote, nga punuan og sa mga iskriba, og pagapatyon siya og sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Og gipinig siya ni Pedro og gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nagingon, pahilayo kana Ginoo, dili gayod kana mahitabo kanimo. Apan miliso siya og mingon kang Pedro, pahawa diha Satanas. Mao'y usa ka babag ikaw alang kanako, kay ang imong gikabanaan dili ang mga butang sa Dios kundi ang mga butang sa mga tao. Nag-ingon si Apostol Pedro nga magmahingpit ka mo. Unya kay nagsulti man siya nga ipaghingpit. Wala siya nganli sa atong Ginoong Kristo Satanas. Mauna balin siya ang mong hunaon, naningil ka nga ipaghingpit mi. Imo ding substitutan aron madaot mi. Pero kumusta man ka? Ikaw ray dili madaot. Si Apostol Pablo sa diyang ulahi siya nga apostol. Nakita ba niya si Apostol Pedro nga sa daan, dunay nahimong kasaypanan, bisan taliwala, nagyon siya, magmahingpit ka mo? Nakita gyapon, ay nang priba, Brad Ron. Okay, ani ang priba rin basahon ako sa Biblia nga gitawag bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan. Ari ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa Galacia, Kapitulo 2, versikulo 11, gingon sa pagpahayag. Hinunua sa pag-adto ni Sifas sa Antioquia, gisupak ko siya, matud pa ni Pablo, nga naong sa naong, tungod kay siya, si Sifas ang gipasabot, sad-an man. Bisan tuod og nag-ingon siya nga magmahingpit ka mo, nagyapon nakabot, gyapon siya sayop. Gingon ni Apostol Pablo nga si Sifas, sad-an. Oh, di sad-an, di nakasala. Kinsa ni si Sifas? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 42 sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church, so makita na to. Nga kini si Sifas, now, pagatawgon ikaw nga Sifas, nga sa ato pa, Pedro. Di si Pedro di ay anggi tawag og Sifas, mga mahal na mong tigpaminaw. Pero, tanawan is Valencia, kay hingpit lagi. Wa siya sala, kay giingnan man namo. Nagsulti-sulti man ka ana, nga kami sadaan. Granting, dawato na mo sa walay pagtugot nga sadaan. Ikaw di ay, wa pud kay sala, unsay ang tubag, unsa man kunoy, akong sala be, unsa man kunoy akong sala be, atong pamation ning walay sala. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa ma akong salabi? Unsa ma akong salabi? Unsa ma akong salabi? Unsa kunoy iyang sala? Di wala siya sala. Ang mo final mga mahalamong tigpaminaw ang among magtutudlo, kay wa man siya sala. Unsay ang gikumpisal ni atong patalinghugan? Kumpisal ko. Ako og si Loloy og si Gaga naglingkod sa bidset dito sa information. Naunsam pundi naamang gini sa tanan lalaki babae, naamang ginang kinaiya, naamang gini sa tanan lalaki babae, naamang ginang kinaiya. Pagtanaw nako nga nag-ebanghelyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timmy Muring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko, indutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa babae, gitubo, gisudlan tayo itong espiritu sa dili maayo. May tindog o may lingkod tupad na ko. Karon kay nakitaan man siya ni Master. Pero meron among gingnan, pawa Arlene ka makitaan ka kasapanggi kang Master karon. Sus ka nakitaan.
Misulod, tindog si Master, ingundang siyang ebanghelyo. Insulod, gilamba ang pultahan. Nanindog mi ni Loloy. Dito mi sa Loyosa information. Karon, nag-ingon man si Loloy, giingnan bitaw nga papawaon. Sus, gikalit nito na pag-abla ang jealousy. Taga kang usa ka jealousy. Saan? Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay ngano si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok dayon ko. Iyon siya mga mahal namong tigpaminaw na ako nastaw ka ng maibog. Yo tatanawa ha. Unya, ingon siya sus pagkaninduta anak niya. Uy, murag na ibog lugar kuno siya. Amo na itinod. Dabi katong babae nga iyang gikaibgan kay dalaga pa man kuno to. Pero siya ani naana siya ingnonta nga nana siya asawa si Valencia. Wa man ta niya na Bradron Maningil, nabutang lang ni karon, anong nagkinapayas mga, ingon din siya nga, di ka makasala, kay kami ugaw. Ingon din siya, sus, naunsa man, gisudlan tayo yawa tong babayhan na, atong tugutan, tanawa og ang imong analisa, gusto ba? Di kay gisudlag yawa, di parehas mo. Naibog na ito ni mo. Pero ikaw ramay naibog, sa diyang nasuko si Master, nga nung wa man iapol og sumbag tong gisudlan sa yawa nga matod pa si imong na gisudlag yawa kay niabay nimo. Ikaw man lagi gisumbag taliwala sa imong pagkadili hugaw. Mga mahal namong tigpaminaw. Kung si Master namo maong Espiritu niya Dios na sayod siya una ni Valencia, inyo bang ikakonklusyon nga siya dili hugaw kay kami ray hugaw siya ray limpyo? Makita nato ang pagkayama-yama mga mahal namong tigpaminaw. Pusadaghan pa unta nato ipabati mga yama-yama niya pero niabot naman ang oras sama sa pagyama-yama ni Pilimon Rabonanza nga nanagna nga mahimong presidente taga Dapitan unya di ay taga Luzon man di ay dito sa Ilocos. Mo na diha mga mahal namong tigpaminaw. Busa among gipanghinaot o among pagpanghinaot nga nasabtan ninyo ang mga pagyama-yama nining among kaatbang. Og miabot na mga oras kini ang inyong Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa mga magtutulo, Divine Master Tomas Dinyo Sr. ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista. O kinusab si Brother Alpha ng kasaw. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna, o samang istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.